So, di ta maglangay mga igsoon. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Hebrew chapter 12. Hebrew chapter 12 verses 1 to 11. Hebrews chapter 12 verses 1 to 11. Manindog ta. Hebrews chapter 12 verses 1 to 11. Busa, kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba sa atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit ni ini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-anto sa cross ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kun unsa ang iyang giantos o giunsa niya pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala aron dili kamo maluya og mabugnaw. Sa inyong pakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Nalimot ba kamo sa makadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipang mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastiguhon niya ang tanan niyang anak nga iyang giila. Lahutay sa inyong giantos ingon nga disiplina kaninyo. Kay ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagyod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kun dili mga anak sa gawas. Ang atong mga katawhan, ang atong mga tawhanong amahan, nagkastigo kanato o gitahod ta sila, nga dili ba mas labi pang dawaton nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kitag kinabuhi? Kay gidisiplina kita sa atong tawhanong amahan sulod sa mubong panahon. Lamang sumala sa ilang gihuna-huna nga angay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Walay kastigo nga dili sakit og dili gayod kini makalipay. Apan ang kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing mataron og malinawon. Ang Dios magpanalangin sa mga pulong. Manglingkod ta mga igsoon. So, ang atong hisgutan diha mga igsoon kanang disiplina sa amahan nga nahigugma. No? Ang disiplina sa amahan nga nahigugma. Timan-an nato ni nga kining word nga discipline or sa lain aning mga pinulungan kanang pagpanton, pagbadlong, dili ni siya makapalipay nato tungod kay normal sa tawo nga naa gyud siya garbo. Nga nganong hilabtan ko, nganong butan ko. Kay feel nimo pag naay manghilabot sa imo ang imo dayong reaksyon nga gihilabtan ang imong katungod. Pero sa pagkatinuod lang, usa di ay na siya sa mga pagpakabana or agig disiplina tungod kay dunay naghigugma. No? Naay naghigugma sa toa. So muning
saysay og ayo dinhi sa bulahaton sa dinhi sa Book of Hebrew nga ang katawhan sa Dios sa panahon nga naa sila balatian, kagulanan, kawaladon, angayan silang magpailob. Unya parang makapailob sila, mutan-aw sila sa mga pag-antos ni Kristo. Ug makita nila nga si Kristo gani nag-antos, ako pakha nga sumusunod lang. Yan ingon ang Bible, gani wala pa ta nakigbatok hangtod sa kamatayon. No? So naay tungod sa sala nag-antos si Kristo tungod sa hangtod sa kamatayon. Kita wala na nahitabo sa tuwa nga nag-antos na lang ta hangtod nga matay ta. Ug kining naay mga nag-abot sa tong kinabuhi nga wa ta kabalo disiplina denis Ginoo. Usahay gamiton ang mga balatian, gamiton ning kawaladon, gamiton ang ubang tao, no? Nga disiplinaon ta sa Dios. Now, unang-una, nganong kinahanglan man sa kada usa nato nga maangko nato ang disiplina sa Dios? Nganong gikinahanglan man nga maangko nato ang disiplina sa atong langitnon nga amahan? Moadto tas panultihon mga igsoon, moadto tas panultihon 13:24. Gisulti diha sa panultihon 13:24. Ningon diha, kung dili mo kastiguhon ang imong anak, kung dili nimo siya disiplinaon, wala mo siya higugmaa. Paminaw og ayo mga ginikanan no. Di gyud ta pwede maghimo or tag konsentidor kay inig-abot sa panahon ikaw may maulawan. Mo reflect man na, kay di man na moingon man na dayo kisam ning anak, di ba? Ang gabiya pong ano man na siya, kisam man ang anak. Di ba? So ningon dia kun dili mo diskastiguon ang imong anak, wala mo siya mahala. Ikaw pod anak, kung di ka mo dawat og pagbadlong latos sa imong amahan, wa pod nimo siya higugmaa. Nakuha na to. Ningon siya, apan kung gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. Badlungon gyud nimo kung imo siyang gihigugma. Nakita na ay paghigugma nga yawanon. Paghigugma nga gikan sa yawa. Nga pag ang imong anak sayo, ayaw badlunga kay luoy. Ayaw latusa kay luoy. Paghigugma na nga iya sa yawa, someday kanang anaka mo pakaulaw nimo. Kasinabot ha? Nakasinabot? Good. Next. Ningon ang Proverbs 3 verse 11 to 12. Or panultihon chapter 3 verses 11 to 12. Ningon diha. Verse 11. Anak, kung disiplinahon ka sa Ginoo, hatagi kinig-igong kabugaton og ayaw wad-a ang imong kadasig tungod sa iyang pagbadlong. Imbes unta madasig ta, salamat Lord kay mo jud kong gibadlong gilatos. Ma-discourage noon. Puslan man, ngana puslan man. Nya kay verse 12, kay badlungon sa Ginoo kadtong iyang gimahal. Disiplinaon sa Dios ang iyang gihigugma sa mga badlungon sa amahan ng iyang anak nga iyang gipasigarbo. Amen? Badlungon jud. Tudluan gyud nimo, pantunon gyud nimo. Mao na nga kanang ato unta nga pamalandongan pag-ayo nga kining mga pagbadlong panalangin ni. Kay moabot man gyud ang panahon nga wa nay mo badlong nimo. No? Kanang sigihon ra kag badlong, sigihon kag sulti unya dili gyud ka mo sunod, di gyud ka wa epek ra nimo, mura ra kag hangin. Mabot ang panahon nga wa nay mo tingog nimo, wa nay mo badlong nimo. Moingon na lang kog, naminaw bitaw na kadawali. Nabitaw Biblia niyang mabasa, mo badlong man na niya. Sabdi na lang na. No? Nya kita pong mga ginikanan, for example lang ha, na atong mga anak atong eskwelahan kapabadlong og ayo. Unya madungog nga ingana yang gibuhat. Moingon na dayon ang mga taong, grabe po na si kuan, wa kabadlong ani ang anak. Gabiya po na si Jonas o si Cherry nga mga isog man na sila.
Malagi kabadlong nga nilang mga anak. Wa po na ingon, wala nakabadlong. Gibadlong good, pero kay mo padayon man, sagda na lang. Di ba? Ang Titus 3:10 man na, ang taong malalison, ang tao nga magbuot Diyos iyang kaugalingon, ang tao nga mahinungdan sa panag-away, panaglalis, panagbahin-bahin, human mo siya kapasidan is kaduha, katulo, pasagdi siya, di ba? Muna igingon sa Titus 3:10, no? Kaya nga no pong magsigi kag abuno anang sampinit. Hoy. Anong siman tag abuno anang sampinit, anang hagunoy, anang kugon nga, tuwa may tanom nga mubunga, muhatag og bunga, katumoy alimahi. Katumoy atimana. Katumoy pantuna, katumoy badlunga. Now, kinahanglan gyud ang pagbadlong nato gikan sa tong langit ng amahan. Nganuman, ingon ang Proverbs 29 verse 15. Proverbs 29 verse 15, ang pagbadlong o ang pagpanton, pagdisiplina, makaayo sa kabataan. Kon konsentidor, na? Kun konsentidor ka sa imong anak, mahimo siyang kaulawan. Diha nimo. Magpakaulaw siya nimo. Amen? No? Ang pagpadlong o pagpanton makaayo sa kabataan. Muna ko ni Mami, latusan na 2 years old na bitaw na. Ay, pula magkusga. No? Cute man pod. Ayong luoy. Kasi luoy. Ikaw may luoy, og di gyud mo madisiplina imong anak. Luoy kas umaabot. Kung patuyangan sa ang usa ka bata, mahimo siyang disgrasya sa iyang inahan. Kung di siya badlungon, di siya pantunon, mahimo siyang kaulawan sa iyang ginikanan. Munang magpasalamat gyud tang naay mo badlong na to. No? Umuot lang ko ano ako mga estudyante, kaya ako may tatay ani nila ron. Magbinadlungay ganun bahala pag daghang naminaw. Memorize na nila. Nanapos pastor, badlungan na ba taron na niya? Amen, sing? Philip? Kabalo mo, suganan na yun ako, dapat kamaomong mo dumala sa inyong emosyon, ginamit ang kaalam sa Ginoo. Natural lang mo, angay mo. Magunitan ba din na nato? Magunitan ba din ni pastor ninyong kasing-kasing? Pero, dapat makamaomong mo handle sa inyong emosyon, kaya ang inyong emosyon paingon na sa distraction. Samtang ang wisdom ni Lord maghatag og success sa kinabuhi. No, siyang anig si dit asa man to? Nag-uli me, mag-istorya me. Nya si dit po siya, yang. Yang. Singa na no. Istorya me. Magbantay gyud. Kag di ka magbantay, sigurado yun na. So, kining amo, kaingon ra magkanin si Pastor pakialamiro, ragi kanunay. Kaya bisag di mo manugan, klaro, magod kayo, bisan pag. Isang pag di mo manugan. No? So, i-manage ra ninyo. Nga Lord, unsam niya kung gibati niya, gikan ni mo. Ug dili ni gikan ni mo, Lord, badlo nga dyan nga pagbati. Mo show up man dayon. Ipakita do dayon nga kunyari mo atiman. Galisod magani kag pan-toothbrush. Di tinuod na. Kana mga babae sige na silang ga-toothbrush pero mga lalaki mo toothbrush ra mo lakaw. Naunsa ng tao na oy? Ni musulay atiman sa uban nya di pa kamaong atiman sa kaugalingon insi. Amen. So, ako may nahimo nga tatay nila. Hindi na sila matingala. Dili uso ng luod-luod dito sa Bible School kay basta inig maabot ko dito, awa na. Pangyabo dayon ng mga sekreto. Na? Amigo raman may pastor. Amigo, bita mo. Kasi ningong, wag pa gani ko nangutana, ng dipinsa na. Ihibawaan na na. Tumatik na. Diri sa church, di mo kaila, pero adto nas bikyo. Na?
May narek, pastor, di ag imong disciple dre, oh. Gunitanay, hawak. Grabe. Masa man, kaingana sila. Ingana, ginagpurma, oh. Nya dire sa church, kunyari, murag wa nagkailag, murag mga hangin gagi anay. Amin dyan. Kalma, Sir Jan. Pastor, bina. So, need yun kayo tang makasabot nga kining pagdisiplina, usa ni sa dako kaayong panalangin nga mohimo nato og dagkong mga butang nga makapalipay nato in the future. Nasabtan na to? Now, nakoy isulti sa inyo ha, nga kanang natay isulti nga pagpakigsaad, gisulti nimo na wala ragani kaabti og 30 second. For example, sa kasal, na mingon na dayon ka dito nga, silam, liman, I promise to love you forever till death do us part. Diba? Gisulti nimo na okay kay kaabtig 30 seconds. Pero ang application ana adto na mahangtod man na kamatayon. So dali ra kayong isulti na pero ang discipline lisod. Pareha ra ka nagmuundang na yung company garilyo. Nya kay na may bay. Libre. Awa na. Diba? So ang disiplina importante gyud kaayo na sa atong tagsa-tagsa kakagalingon. Now, before ta mo padayon mahitungod aning disiplina sa amahan, maghisgot una ta sa disiplina sa atong kaugalingon. Unang-una, pasensya gyud kaayo sa katong mga daghan man sila nangani dito sa sentro. Nahabilin sa jam. Pagkuha nako, libot ko dito kuha sa sakyanan. Pagbalik na nako, nay nangabian. Unang-una, memorize na nako ngayon hunong nako sa balay, may wala dire 2 oras tagbilaran to sa eskwelahan. Kada Lunes, to oras sa eskwelahan, to na sa eskwelahan, to na sa eskwelahan. So, pag ang ginako, nagunauna ko, to na nag-eskwelahan. Nya usap pa, kakarga ko sa base amp, alas 6 pasado na, alas 6 ba yung magsugod? So, magdisiplina na lang isang siguro ta sa itong kaugalingon, nga kanang dili ta magsigpatawag. Maghuwat kita dito, kay total, ang kabalo man tag-unsang orasan na. Huwat ka dito sa gawas, igagya doon. Inganaon na lang nato. No. Basta daghan to nabilin. Daghan yun. Ano kung asa maning, wala po ko kabalo og alanganin ba or asa sila og unsa tungod kay tan-aw ko sa likod. Mangutana pa gani ko, okay na, mungana naman po mo. Mungana naman po ditso na. So, gitsatan na daan tong tagamangga nga ana mo sa atbang sa 7-Eleven dili ko kahunong sa cruising. So, disiplina lang sa kaugalingon sa atong nga time. Kaya kabalo naman ta nga ana jung orasa. Ngana no? So atuan na lang gyud na siya nga i-manage kay kung dili nato madisiplina ni atong kaugalingon, maglisod tag accept og discipline sa atong langit nun nga amahan. Nakuha na to? So disiplina sa kaugalingon, maintain na lang gyud. Ayaw na lang gyud kag ingog. Magpagluod-luod ta kay ngano guning ayaw. Disiplina ta sa atong kaugalingon. Next. Padayon ta. Sa Bible mga igsuon, dunay bugat kaayong panghitabo. Ang ako ning diskusan namon iganihna sa mga Bible student. Dunay bugat kaayong panghitabo kabahin sa disiplina sa Dios nga nahitabo sa kapanahunan sa mga judges. Judges chapter 21 verse 25. Ningon dito, in those days there was no king. Wala sila leader. And everyone did what was right in his own eyes. Na? Walay hari sa Israel ni atong panahon na ang tagsa-tagsa nagbuhat, sumala siyang gusto. Imagine ako no ang pamilya. 8 mo ka anak, 4 mo ka anak, 5 mo. Unya, wa kay mamagpapa. So kanya-kanya na lang. Wag yung mingon, dari na, pangmata na mo rin, dali na mga una ta. O, ikaw pre. Why mo ingana? So, kanya-kanya na lang kaon, Kuya Junel. Iyahan na lang dito kuwag pagkaon. O kinsay masubraan, o kinsay padugay-dugay, ulo na lang sa isda, iyahang, wa na'y utok, hasang na lang. Di ba?
So, importante nga naag yung leader. Mag-imagine ba ninyo ang atong mga eskwelahan karon? O sige, wala na teacher, butangaran na itong libro ang mga eskwelahan. Pang-eskwela mo, panguha mo libro niya, basahan ninyo, abot alas 5 din pamauli mo. Imagine kung walay leader. Sa church, imagine kung walay pastor. Bisag na yung pastor, grabe na ganun siya, maglagot yung ano niya. Sabi na lang. Kaya imagine po, wala. Imagine po kung walay mo ko, sa paghimo lang sa mga desisyon, bisan pa gani, nanay sa butan no, namitingan. Unya, muingon pagod gani, unsa man pastor, kay ngano, kanang, ang ato ang nasa mindset na mangguna nato, nga, ang maong na sabutan, na desisyonan, atong i-ari sa Pangulo, kay og magkinaon sa, na ay ma-blame. Na ay ma-blame, tama? Na ay ma-blame. So, importante yun kayo na Ingon ang Judges chapter 21 verse 25, in those days, there was no king in Israel and everyone did what was right in his own eyes. Kanya-kanya lang sila kung sa ilang ganahan. No, iyahay na lang taan Parehagod karon kung wala tay midweek service karon, gaunsa ka ta, gainiyahay ra tatanan. But naaman. So, naghiusa ta. Tama? Amen? Dinhi na itabo ang problema. Tungod kay wala sila'y Pangulo, patay na mas Joshua ani. Nya judges, nagpuli-puli sila, sige po silang kakompromiso. There was corruption in within. Corruption from within and oppression from without ni. Hitabo sa tibuok Israel. So kay wala man sila'y Pangulo, na-compromise sila, naunsa man sila, nahagbong sila sa mga Diyos-Diyos, na-corrupt ang ilang nasod, sa pailain, naghimo sila mga immoral, gipadapli nila ang mga pulong sa Diyos, o nag-iahay na lang silag paningkamot parang muuswag ang kinabuhi. Dihay gera, o nailalom sila sa ubang mga kanasuran nga maoy ni pabugat o ayo nila, kay wala sila'y Pangulo. Wala sila'y Pangulo. Tungod kay dunay Diyos nga nangulo nila, ni bulag man sila sa Diyos. So, ang nahitabo aning Book of Judges, 7 cycles of sin. Hinulsol, luwason sa Ginoo, hatagag Pangulo, pagkapatay sa Pangulo, biya sila tanan, pagkasala, ma-oppress sila sa ubang nasod, hinulsol, biya sila sa sala, hatagag Pangulo, mamatay ang Pangulo, balik sa sala, ma-oppress sa ubang nasod, hinulsol. 7 times nagbalik-balik for 350 years. 350 katuig nga istoryas kinabuhi sa nasod. Naa silas kangit-ngit. Unsa na nga kangit-ngit? Kahugawan, sala, immoralidad, tanan. So, gikastigo silas Ginoo. Now listen, paminaw ayo. Ang kastigo nga gidawat nila, kadtong giingon sa Deuteronomy chapter 28, di nako hatagag ulan. Imbis nga tagaan mog ulan, abog ang inyuhang muhagsa ninyo. Abo. Tungod kay grabing inita na. So, gikastigo sila sa time sa Judges, og hulaw. Kanang word nga hulaw, sa atong pinulungan anak karon, El Nino, taas nga panahon ang init. Sa ilang panahon, moabot og 3 years and a half. Kita dire, 6 months lang gani, wa na, lisod na ta kayo. 6 months. Sa ilaha, 3 years and a half, o sa 5 years, o sa moabot pag mukabat, pinakataas 7 years. So sa time sa Judges, dunay dako kaayong gutom sa nasod sa Israel. Nganong dunay dako kayong gutom? Because gibdisiplina sila sa Ginoo, kay nagsimba na sila sa Diyos, immoral ang ilang pagkinabuhi, dautan ang ilang pagkinabuhi, kanya-kanya na sila sa ilang kaugalingon, wala na'y pagkaluy-anay, pagtinabangay, wala na'y pag-inampuay, o gitalikdan na nila ang Diyos. So, gidisiplina sila. Unsay latos nga gigamit ni Lord? Ang kagutom. Nahitabo ang kagutom tungod sa taas nga panahon nga wala tagaig ulan. Paminaw. Niabot man ang dako kayong gutom sa Israel sa panahon sa Judges. Agig disiplina ni Lord. Dunay pamilya, usa ka pamilya, nga nagpuyo sa Bethlehem, aning panahona. Ang iyang pangalan, si Elimelech, si Naomi, ang ilang mga anak,
si Malon o si Kilion. Pamilya ni sila. Unya, makita na to na sila sa Book of Ruth, chapter 1, verses 1 to 5. Ruth chapter 1, verses 1 to 5. Nasud ning ang Book of Ruth, nasud ni siya sa Book of Judges, sa maghuhukom. Nasabtan na to? Ang maghuhukom, 350 years ang iyahang time span. Ang gitason sa kapanahunan sa Book of Judges, 13 ka judge, 13 ka pangulo nagpuli-puli. 350 years, sulod ni anang 350 years, diha makaplagan ang istorya sa kinabuhi ni Ruth. Atong tanawon? Naa? Kaniadto sa panahon sa mga maghuhukom, so judges. Panahon sa mga maghuhukom. Nasabtan tanan? Ningon diha, sa panahon sa mga maghuhukom pa, maoy nagmando sa Israel, wa pay hari, maghuhukom. So ang maghuhukom, same, nagfunction siya as a king. Daw hari siya, pangulo siya, siya po'y tigpatuman sa balaod. Wala sila gitawag og judicial system because ang judicial system is like Congress maghimog mga balaod. No, wala sila ana tungod kay ang ilang balaod gikan sa Ginoo. Sila ra ang nasod nga ilang balaod gikas Ginoo. In those days, there was no king. So, maninay tabo, kaniadto, panahon sa mga maghuhukom. Pamaoy nagmando sa Israel. May gutom nga miabot sa maong nasod, busa may usa ka tawo. Busa, may usa ka tawo nga taga Bethlehem. Taga-asa siya? Bethlehem. Kung imong imaginon, ang usa ka nasod sa Israel, sa ibabaw ang Northern Kingdom, sa ubos ang Southern Kingdom, naa sa ubos ang Bethlehem. Nasabta na to? Taga dito ning mga tawhanan katong akong giingong usa ka pamilya, padayon tagbasa. Onya, taga Bethlehem sa Juda, miadto sa nasod sa Moab, uban sa iyang asawa, duha ka anak nga lalaki, aron adto una sila mopuyo hunong sa diha pre. Ana sa takotob. Asa sila? Muadto sila sa Moab. Now paminaw, kining dapit sa Moab, dito gihatag ang tibuok basahon sa Deuteronomy. Before sila mulabang sa Jordan River, ang maangko na nila ang Israel, ang Kanaan, ang pikas bahin aning tubig, mao ang Jordan River. Iya dapit sa mga Moabites. Dito sila to. Ang Jordan River, Moabites na ni. Munang gitawag siya Plains of Moab. Nakuha na to? So gikan sila sa Juda, misaka sila ngadto sa Northern Kingdom og mitabok sa Jordan River og dito sa Moab na muyo. Nasabtan na to, nasubay. Nganong nitaka sila? Kining pamilyahan ni, paminaw, sa wala pa sila migikan ngadto sa Bethlehem, dunay dako kaayong gutom. Og sila nga pamilya, medyo arang-arangan, mayaman. May mga ari-arian sila. O kay doon na may gutom sa Israel, muadto sila sa Moab. May gutom dito sa Israel. Gikan sila Jerusalem. Layo ang ilang panaw. Kay muikya sila sa kagutom. By the way, unsa gani ang kagutom? Disiplina sa Diyos. Subot gipasabot, mutakas sila sa disiplinas Ginoo. Kining tanan nga itong nadungog dining ginawali, mga disiplina ni sa Diyos. Pero kung naa ka, gasigira kag paminaw, gasigi kag simba, gasigi kag ani niya, wala ni mo nagikinabuhi, nag-ikyas ka, nagtakas kas disiplinas Ginoo. Now listen to this, sakit ang disiplinas Ginoo. Pero mas dako nga kadaot ang imong pag-ikyas sa disiplinas Ginoo inig-abot sa panahon. Unsa na hitabo? Kanitakas sila. Next verse. Siya mao si Elimelech, kisa iyang ngalan? Elimelech, og si Naomi iyang asawa. Ang ilang duha ka anak, nga lalaki mao si Malon og si Kilion. Taga Ephrata sila, nga sa ato pa Bethlehem sa Juda. Miadto sila sa Moab og mipuyo didto. Takas ta. Diba? Daghan nato makasab-an, mulayas. Daghan nato kasab-an magpuyo sa kwarto, di mo kaon.
Kamu pa'y magpalulood. Imagine na magluto. Ang ginikanan, mga ginikanan na to na nagluto. Dali na mo kauna. Kalami, oy. Dili ikaw nagluto, ingno na ka. Dali na mo kauna. Nya kay padugay-dugay ka. So kasabaan ka. Kasabaan. Mutakas, mangluod, manirados, kwarto. Ulceron kog ulceron. Di ara. O kay dili man sila ganahag disiplina, ni takas. Diris buhol, gidisiplina tas Ginoo October 15, 2013. Gitayog tag 7.2. Ang ubang pamilya nanakas nangadtog Samar. Pag abot dito nangamatay kay didto paingon ang Yolanda. Kung sa imong abot ginabuhi dawat disiplina nis Ginoo, thank you Lord. Resulta balis akong binuhatan pasaylo ako tabangi raw niya ko makagawas ani ana lang. Di kay manukol, managan. Ingon pa to ni Pastor Prima sa una, butangan og karton ang lubot. Kay erog latuson, mo pasyagit alag, mo pasangil, mangil-mangil lag syagit. Agay! Pero tinuod lang wa sakit kanay karton. Takas na sa disiplina. Kanang taong di madisiplina, dili magpadisiplina, maghatag nagdakong kaulawan sa iyang ginikanan, plus magguba siya. Tanawa kung sinitabo nila. Next verse. Si Elimelech namatay. Si Naomi na lamang ang nahibilin uban sa duha niya kaanak nga lalaki. Next verse. Kining duha ka lalaki nga anak naminyog mga babae nga taga Moab nga ginganlan og Orpa og Ruth. Amo nang Ruth ang pangalan ani. Tapos sa napulo ka tuig nilang pagpuyo didto, tanananang, namatay usab si Malon og si Kilyon og si Naomi na lang ang nabilin, wala na'y bana o ang iyang mga anak, wala na'y mga bana. Gidisiplina mo sa Ginoo, gutom lang, gutom, mutakas mo, patay hinoon. Tanawar ko ning hitabuan Latos rato ni Lord. Nga kung magpaubos na ka, diniragit, sige lang, dawato na to kay disiplina, nis Ginoo, maluoy pa siya nimo, iniguman yung latos nimo, panalanginan pa ka, pero ni takas man. Ang naitabo, namatay noon, ang head of the family, namatay pag yun, ang mga anak niya, siya nalay nabilin, o ang duha niya kabinalay nga si Orpa, o si Ruth, nga mga Moabite. Munang pertig yung mauta, mga igsuon, yung kinaiya nga iyas kaaway. Nga mabadlungan, mangluod, malatusan. Kabantay mo sa itong mga anak. Mura pag di, kamo mga anak ba, dili na mo ganahan lagi na magsinggit-singgit sa inyo, ha? Sambi, mingawon, ginmo na nila. Kaya mo tuo kag sa dili, mamiya, mataning kalibutan na. Di man po na sila mo singgit o gulay rason. No? Ano man, daghan kayo itong plato nga gunitanan, basong, hugasan, cellphone ramang kayo gunitan, dili magsinggit, dili magyaw-yaw. So natural gina siya, bisan din sa church. In fact, mga na mga strict, grabe naman po niya itong pastor, wala pa ta ni abot puntos disiplina sa Korinto. Og moabot na tas disiplina sa Korinto, kana mo ingon namong grabe na. Kay sa Korinto, pag nagpabadlong ka, layas ka sa simbahan. No, wala pa ta niabot anak nga disiplina man. Sige maming igon sa wali, gipanganlan dae ka. Ikaw Brad Igo, sige ragi kag pabadlong anak dae. Patay. Nangamatay gid sila. And listen to this. Taga-diin maning nangamatay. Taga Bethlehem. Now, paminaw mo ha. So, kani nga book mo niya mo ang book ni sa usa sa subject na mo sa Old Testament. Akong isa-isahon ni, og nganong nangamatay ni sila. Una, ningon diha. So, ang pangalan ni Elimelech, no? Atras ata.
Itong verse 4, na dito sa Elimelech, verse 5, verse 3, sa verse 3. Elimelech. Si Elimelech ang unang namatay. The name Elimelech means, my God is king. Unsa daw ang ngalang Elimelech? My God is king. Muna gipasabot ana kay mga Hebrew man ni sila, di man sila pwedeng matawos kalibutan nga hatagan sila pangalan nga walay meaning. Kita taka-taka ram panghatag ngalan, nya mga tanan usa di gipasabot ambot lang. No? Asa si Kiki? Si Kiki na siya pangalan nga Kiki Ijuka. Kasabot mo kung saan na Ijuka. Greek word na siya nga pleasant. Sa English, pleasant. O saan pleasant? Bisaya, ma'am. Tabang ko na mo. O saan ang pleasant sa Bisaya? Di mo manabang na ko. Kamu na bahala ng pleasant. Assignment na ninyo? Ha? Pleasant. Basta kay pleasant. Okay? So, Elimelech. Elimelech means, my God is king. So, kay siya may hari, di magbuot siya. Karon kay ang hari, naghatag magdisiplina. Ni takas man, buot gipasabot, ni gawas sa pagkailalom sa paghari sa Diyos. Munang useless ng imong pakalan nga Christian kung wa ka nagpailalom ni Kristo. Pa-Elimelech ka, unya wa man day ka nagpailalom sa pagkahari sa Diyos. So, in desperate act, moves from Bethlehem to Moab. And the meaning of Bethlehem is house of bread. Bethlehem means house of bread. Panimalay nga naa ang tinapay. Ganing Bethlehem, siyudad man lungsod. Bethlehem. No wonder nga pag-abot sa New Testament, si Jesus Christ natawo sa Bethlehem. John chapter 6 verse 35, ningon si Jesus, I am the bread of life. Now, ginaa sila sa Bethlehem. Unsa ang Bethlehem? House of bread. Dapit sa tinapay. Nga naa ang tinapay. So it means, nga nung gutmon man sila, nga naman sila sa bikire, gapuyo. Nga nung gutmon man nga naman sa kusina. House of bread sila. Na sila sa Jerusalem, o sa Bethlehem, gapuyo. Nga nung gutmon sila, because disiplinahon lagi sila sa Ginoo ni takas. So, unsa to, Elimelech? God is king. My God is my king, or my God is king. Next, Bethlehem is house of bread. And then, although he seeks life in the land, he and his sons, Mahlon and Kilion, they find only death. Nitaka sila kinangita ang mga matay tas kagutom diri, mga tutas mo abay aron ta mabuhi. They seeks life. Ngita sila, mabuhi sila asat mi mabuhi mo adto mi. Nangamatay noon sila didto. Iyang anak si Mahlon, ang meaning sa iyahang ngalan is sick, masakiton, nagsakit. Mo na meaning sa Mahlon. And Kilion means spinning. Nagbulusok. Find only death. Nangamatay hinon sila. Nangita kinabuhi, nangamatay. Munang niingon dito sa New Testament. Katong niguro ron pagluwas silang kinabuhi, kawad-an hinon niini, apan ang kawad-an silang kinabuhi, tungod nako, makakaplag kinabuhing dayon. Munang klaruhon nato ni atong Christianity. No? Human sa mong prayers mga papa, na-realize na ako, human unya nato aning ato ang same pod sa inyo. Sige na siya nang hapit na may mahumandi, unsa na pong material sa mong gamiton. Ay, daghan. Naguna-una ko bitaw, no? Inigkahuman na natin atong kanang equipping or kanang pag-strengthenin sa atong pagtuo, sa atong studies. Ito rin pantunaan tanan. Especially kanang 10 major doctrines of Christianity. Pang ato ng pantunaan arong maligon ng tanan. Makahimo sa puta pagpaambit sa uban, pagligon pud sa uban. Padayon sa ta. Now, so the deceased sons live to Moabite widows. Kadto si Mahlon, si Kilion nga nangamatay, ilang gibiyaan ang duha ka Moabihanon nga mga balo, nga balo. Balo ba na dire?
Biyuda na nga biyuda. Kinsay pangalan ato nga duha ka Moabite? Si Orpa. Ang pangalan ni Orpa means stubbornness. Gahig ulo. Di kasabot. Kanang nasimunta pa na ay pa Orpa. Gahig ulo. And Ruth means friendship. Unya kini pag yun nga friendship kay kanang friend like no other mo ng Ruth. Asa lagi kares Ruth? Muna gipasabot ana friendship. A friend like no other. So, duha ka Moabite nga stubborn ug ang usa mahigalaon. Higala. So, sa sulod sa church, sa mga Christian churches karon naaning mga kinaiyaha, either Orpa or Ruth, mahigalaon or kay gulo. Sa inyong balay na ane. Usahay ba ya kay usab-usab na itong batasan? No? Mingan akong mami, ikaw daddy, Ruth karon. Pagkaugma, mura juga si Orpa. Nya Ruth na po, usab-usab ang batasan. Usahay kay gulo, usahay may galaon. Friendly kayo. Di gyud po tanang panahon okay ko po ka tinuod. Di mo tanang panahon okay ka. So, kining duha ka Moabite nga babaye, nahimo gyud silang nakabsan og mga bana. Pero kay mga young lady pa man sila, pwede pa silang maminyo og utro. Especially mga Moabite ni, mga gwapa kayo ni. Unya, ang nahitabuan ni mga igsoon, kay naigo man sila sa maong disiplina ni Lord. Diha nato sabton og ayo, nga may pay misugot na lang unta kong disiplinaon ko. May pay nisugot na lang unta ko nga latuson ko. Nga naman, ang nahitabo, tanawara, Elimelech. Oy, kau, kilyon malon. Tara, ato na ta. Sige, ikarga na speak up. Puna na, tapos blocker ng no, ang mga, daghan na sila, daghan kay sila dala. Kompleto sila nga pamilya, happy sila, kay gibaligya, gyud tanan nilang kayutaan. Unya, nangadto sila sa Moab, ato ta dito, magnegosyo ta, dito ta, mabuhi ta dito, kay walay ulan, doon mapasuba ta dito. Ato ta, balhin. So, nanggikan sila, gikan sa house of bread, daghan kay silang dala, mura silang prodigal son. Luke chapter 15, halos katunga sa katigayunan sa amahan, dala niya. Baligya niya tanan. But ang nahitabo, nahurot ang ilang kabtangan dito sa Moab, nangamatay pagyughurot ang iyang duha ka anak ug ang iyang bana. See? That is why masabtan nimo nga in this life kanang wala tay gitawag og certainty. O sila in term ana? Ha? Kasiguruan. Bisan pag unsa ka ka-secure karon kay na ako'y dagang kwarta, na ako'y mao na hulugag bomba gikan sa Israel, wa na kay nabilin. Kabalo mo kung saray mabilin ato? Ang gugmas amahan nga mao imong gitakasan. Ang gugma sa Dios nga imong ikyasan, kadi ka ganahan niya kay puro ra pasakit ni, kanunay ra kong igoan ni. Ari ko dire kay lambingon ko, igugmaon ko, mukis aning akong chikbun. Chikbun, may tawag aning gahi. Unya kay sa unahan, ana, makastiguan man juga. Nara, sigong pasidaan, dahil kung mahimo, dahil ayaw sa gud. Dahil madala. Pagbalik, pastor, saman. Naan naman saon taman Amo tani ipadidikit, pastor, kanus pastor. Gadag! Grabiha po na intawo mga. So, planuhon gyud og ayo. Planuhon ayo? Di ba? Maingon ko nga, kamo, mabless kayo ka na inyong ginikanan. Nga gididaan mong karingkingking. Mabless kayo mo anang inyong ginikanan. Eskwela, pele, eskwela, uyab. Bless tag na yung anang ginikanan, oy. In fact, pag akong anak, puro manibaye, may yung angay na ko, call, na ako call mo. Yana ba? Or, Tor, may hapon, Tor. Migo lagi may mga anak, Tor.
Dahil susi, asa mamamangad to? Uban ko. Uban di ay. Isuda po. No? Pero tudluan na to itong anak. Nga, ani sila ba? Mutukan. Kabalukan na ba yung mga amahan nga kiligon sila silang mga anak? Sungugon pang anak, lagi kilig na nga akong daga. Di po kay mga amahan, sige rin inisog, sulay! Sulay! Itrapo na ako na sa kalsada, magkita min. Ayaw po tawon. Okay? Tungod aning disiplina. So, lipay silang gadagan gikan sa lato. Gawas ta, gawas. Gutom din nita dito taro tamaboy. Sa sunod na itabo, nangamatay. Karon nga niya ka nag-ingon ang revelation, na ay kainit diha nimong hapit na mapalong, hapit na mamatay. Buhi ana. Buhi ana. Ano man, madiscourage magmaigo sa wali, madiscourage magbadlungon. Hello? Nakoy mga estudyante dito nga, kanagid sila, nakasalig na ko nila ba? Nga og na ay mga confidential, ako ni silang sultian nga sila mo pray ani nga confidential because gikan pa sa sinugdan, wala gyud ko nakabalita nga magsugilon-sugilon na sila sa uban. Gina-pray ra gyud na nila. Mo nang hangtod karon sila may akong sugilan. And kaganina before mi nagklase, ako silang gisulti as tinuod. Ningon ko sa tinuod lang gyud. Wala koy like spiritual leader, wala po koy close kayo nga friend nga kay alangan man na ako nimo magsumbong-sumbong. Ngayon mo na ilan, kini mo ni among leader, mo ni spiritual leader na mo ni mo counsel na mo ni mo tambag na mo. Wa makakabalong talambagan po siya, nasa'y kaluyaw, nasa'y kakapoy, nasa'y kabugat, puro kasakit, ingana na. Nya need po siya someone nga malingian. Di man po pwede ka ni mo si mong asawa, kaya ang asawa puno na daan. Dagan kayo mga giantiman. Gatimas mga bata, magluto pa, nanan-tanan. So, share ko sila nga, munang, kani nga area, inyo ning i-pray. Praise God, nag-pray po sila. Nga naman, lisod baya, mga buhis kalibutan, nga ikaw rausa. Nindot untang na ako'y pastor, nindot untang na ako'y leader, nindot untang na ako'y discipler, napoy mo comfort na ako, napoy mo badlong na ako, ng anak ba nga pangandoy? Nya diha na lang nimo maghila ka, mamalandong sa mong kinabuhi nga, ngayon ta, Lord, malipay ni sila, kay naay mo badlong. Naay leader, naay mo kuan, sukol mahinoon, masakitan, man mamatay nung kugsayuan ni Lord. Yan, need patag, magampo patag, Lord, mabuhi, patag dugay, nga man nagkadagan ng mga tao. Ang mga tao, uhaw, nga modules, Ginoo. Yan mo na, una ko, kinitanan nga atong katunan, dapat gyutang dili lang sa igong nagkaton, magkaton pud ta og paambit ani sa uban kay someday og mawala ng atong leader, kita sad makastanda nga mo pa lig-on, mo padasig sa uban. Patay, hurot. Si Orpa og si Ruth na lang ang nabilin. Tapos sa napulo, no, ato kung tapadayon sa ta, next verse. So matay si Kilyon, si Naomi na lang ang bilin, wala na ibanag mga anak. Imagine ni nga sitwasyon. Ini nga time tigulang nas Naomi. Nawala yung bana, nawala yung anak. Tanan nilang bahandi, nahurot na. Og mubalik nas Naomi ngadtos Bethlehem. Wala na siya'y balikan kay nabaligya na tanan. Kabalo mo unsa? Bisan si Naomi nagtakas-takas siya, ni palayo siya sa Diyos. Si Elimelech, gikastigo silag ayo. Usahay biya mga igsoon, nakapangutana ko, nga naman nga si Naomi nabilin. Di day, pwede o si Naomi namatay, si Elimelech nabilin. Usahay baya, ang authority sa pamilya naas amahan, pero ang mupalig-on sa desisyon, naas inahan. Nas asawa. Kaya mo yung asawa, ayaw, di man gina, madayon. Tinuod gina. Naunsa man tao. Pag ako mo yung ako'y paliton mo, pag mo ingon na ng ayaw lagi, ma-scam ka na, di gyud ko kapalit. Kag di po ka maminaw, ma-scam man ka tinuod. No? So naay rason. Ako nagtuo. Kung atong ibutang ni sa atong sitwasyon karon, kini si Naomi, siya gayud
ang pinakadakong hinungdan nganong nilaya sila gikas Bethlehem, the house of bread, paingon sa Moab, mga dapit sa dili magtotoo. Dapit nga wala gisimba ang Dios. Kini si Naomi mo hinungdan. Munang mga asawa, pagbantay pud mo. Pagbantay gyud din taon. And after that, ang mahitabo si Naomi muuli sa Juda, tigulang na siya. Yan na lang huna-huna. Inig-abot na ko dito, magpakilimos na lang ko hangtod mamatay. Kay dato mo ni siya nigikan. Pag uli, wala na siya nahot, wala na po siya pamilya, wala na tanan. Ang naan niya, sinina na lang niya. Plus, idara na siya, wala na siya kusog. Halap na ang iyang panglantaw, di na pod kayo siya kadiskarte yung saon pagpanginabuhi. So, muuli karon siya, ngadtos Bethlehem, ang iya na lang himo nito, makilimos na lang siya. Naapatan na minaw patatanan? But tungod kay ang Dios na higugma kang Naomi, dunay pangalan nga Ruth nga atong nailhan. Kining Ruth nga naminyuan sa iyang anak. Akong basahon Ato ta sa Ruth chapter chapter 1. Chapter 1 verses 1 to 15. Chapter 1 verses 1 to 15. Paminaw lang ko kayo. Amen? Paminaw. Nakabalita si Naomi nga gipanalanginan sa Ginoo ang iyang katawhan pinaagis paghatag kanila maayong ani tanawa ra gud. Di ba? Human sa disiplina ni Lord, abundansya dayon ang napuli. Nganong mo ikyas man ka? Nganong mo talikod man ka? Nganong mo biya man kas disiplina sa Ginoo? Nga human sa iyang disiplina na ay panalangin. Tanawa ko sa initabo. Kung wala lang unta ko ni biya, di pa mamatay ang akong bana, di mamatay ang akong mga anak, kung dito lang unta ko. Na human man di ay ani, na aram day kadagaya, ni aram day ning panalangin, di na lang sana ako nag-alsa balutahan. Wala lang unta ko nilayas. Muniti man Bisan pag unsang kastigo atong madawat sa Ginoo, bisan pila para katuig nga kastigo nga atong dadon-dadon nga problema. Sige lang, pagpailob lang, pagampo lang, pabilin lang des Ginoo, dawatang disiplina kay someday kita kas buhaton sa Ginoo. Takas-takas. Ikyas-ikyas. So, niingon siya. Busa nangandam siya pagbiya sa Moab uban sa iyang mga umagad, mubalik na ron siya. Di na unta ka mo agig daghan pang kasakitan kung wa kami biya. So karon mahay na kay mo balik na lang ko. Ingana no? Verse 7. Milakaw siya uban kanila mibalik sa Juda. Apan samtang naglakaw sila si Naomi miingon sa iyang mga umagad. Kinsa to iyang mga umagad? Si Orpa ug si Ruth. Pamauli kamo sa inyo ug tipon kamo sa inyong mga inahan. Hinaot unta nga panalanginan kamo sa Ginoo sama nga kamo maayo kanako ug niadtong mga nangamatay. Verse 9, og itugot unta sa Ginoo nga maminyo kamo pag-usab ug makabaton kamo mga anak. Busa mihalok si Naomi kanila og nanamilit apan mihilak sila sa kusog. Verse 10, og miingon kaniya dili kami mopauli mukuyog kami kanimo ngadto sa imong katawhan. Lani insist sila, ganong biya man minimo, di mo biya uban minimo. Ingon ang verse 11, unya mitubag si Naomi, kinahanglan nga mamauli kamo. Wala nga ni ko'y bahan tigulang, na kung saan pa muna ko pagbuhi. Gabugat-bugat ra muna ko. Pamauli na mo sa inyo. Pamauli kamo mga anak, nganong mukuyog pa man kamo kanako, makabaton pa ba akong mga anak, aron inyong mabana? Pamauli kamo, kay tigulang na ako, og dili na maminyo pag-usab. Apan bisan pag maminyo ako pag-usab, karong gabi huna og mga anak og mga lalaki, makapaabot pa ba kamo nga modagko sila aron maminyo kamo kanila? Makapugong pa ba kana kaninyo sa pagminyo sa lain? Mga anak nasayod kamo nga dili gayud kana mahimo, nasuko kanako ang Ginoo og naluoy ako pag-ayo kaninyo tuwa na. Nag-self-pity siya, nasuko ang Ginoo nako. Ayo lagi takas-takas oy. Kaming mga ginikanan, mamadlong gid may sakitan gid mig ayo ana. Masakitan gid mo. Pero sa pagkatinuod lang, after ana, kaluoy ben ang naas among kasing-kasing. Luoy kaayo. Kagabi inahisgutan namo kabahin aning mga balin-balin og church, balin-balin og simbahan. No? Kabalo mo kung sa danger ana.
Kana bitang dito ra kag lakaw adto kadto nga simbahan. Pagkita nimo dito, liberal kaayo, gawasnon kaayo, pwede ra na. Pagbalik nimo dire, pwede ra na. Ay mo pangino ng uban, di man guna okay ra man gud. Sikulo nga na may tabo. So kami nagprotect. Nagprotect mi kay ngano man. Kami mo'y nagtanom, kami giunsaon ni pagtubo nga ligo ni sa umaabot, mubunga ni sa umaabot, malipayon ni sa umaabot. Pero dili na makitaan. Ngano man, ang tanan nangandoy kagawasan. Parihar ni Naomi, o parihan ni Milimilik, parihan ni Malon, parihan ni Kilion. Gusto naming mo gawas. Di mi confident diri, dili mi komportable diri. Gutuma po ni nga dapit, oy, mga matay man ta diri, mo gawas. Sulay o gawas. Someday, ang imong desisyon, nagbuhat ra kag pader, unya mo yung anak raw niya ka. Diha biya migay ka. Uban biya mi anang bire. Sulay. Pero ako dyan yung pag-ampo. Nga naatay magdisiplina ta, magbinadlungay ta, mga igo ta suwali, ay mo paluod-luod. Ayaw gyud tawon, kay di gyud mo lahutay, di gyud mo katubo. No? Ari ko diri kay erong matubo nako. Saan mo pagtubo og kabubotos Ginoo dinhi ka gitanom? Namang gani uban giibot dito dire gitanom? Kung kabubotos Ginoo ang ani ni kaniya patubon bisag asa ka paingon. Pagbalik nimo nanubo na ang tanan. Ikaw na lay, naunsa man ko. Nasabtan na to? So, verse 14. Niining tungura, mihilak na usab sila sa makusog. Unsay sunod? Og si Orpa mihalok sa iyang ugangan, og nanamilit, og pauli sa iyang katawhan. Tuanas Orpa, ni biya na. Sulay gagbiya ha? Ako, nangandoy ko nga kitang tanan mahimong root din he. Ayaw lang magka-problema sa batasan ni pastor o batasan sa imong kauban. Iga problema kas batasan ni pastor, labaw mong problema sa pastor sa imong batasan. Yahay na lang tanig problema. Kaya di man po na pwede nga, wa kay labot ni pastor, wa kay labot siya ni mo, dili, pwede nga naman. Nibiya gyud si Orpa. Doon ay mga taong gusto lang makiguban nimo kay napa kay panalangin, napay kalipayon di animo, napa sila makuha di animo, napa sila benepisyo di animo, lipay pa sila di animo. Pero sa panahon nga naa nakas kasakit, ikaw na lang diha, muhulin ako. Dahil mga taong ingana. Munang hopefully ka maumong mangita og root. Kamaumong mangita og friendship. Mahigalaon. Kabalo mo kung saning meaning sa root? Friendship. Unyang gingon pag ito, gi-define pag ito, nga gipasabot nga friendship, mo stand siya nimo, labaw pas imong igsuon. Muunong siya nimo, mo protect siya nimo, labaw pas imong igsuon. Mo ni gipasabot aning root. And that is why unsay sunod nga nitabo, si Orpa mibiya, ningon ang Bible, apan si Ruth wala gayon mibiya kang Naomi. Verse 15, unya si Naomi miingon kang Ruth. Ang imong bilas, may pauli na. Ha? May pauli na sa inyo ha, sa iyang katawan o siyang Diyos. Lahi mag-Diyos din Moab. Lakaw kuyog niya. Hello? Ayaw na kong problema. Ako na diskarte sa akong kinabuhi. Magpakilimos ko dito. Di ko, wako'y ilis. Ligo, na problema. Antong mamatay ko. Ayaw na ko banuban ako. Duha na tang salbarunon og mukuyog kanako Ruth, uli na Ruth. Pero kabalo mo unsay sulti ni Ruth, verse 16. Katong mga magtiayon, paminawag ayo ang verse 16. Apan mitubag si Ruth, ayaw ako kagdaha pagbiya kanimo, ug ayaw ako pugngi pagkuyog kanimo, bisan asa ka paingon, mukuyog gayud ako. 17. Bisag asa ka mo puyo ato, ako puyo, ang imong katawhan, mahimong akong katawhan, ang imong Diyos, mahimong akong Diyos. 18. 17. Bisan asa ka mamatay, adto usab ako mamatay og ilubong, grabihang panumpa, no? Mahiaguman kunta ang kinadakuang silot sa Diyos, kung tugutan ako ang bisan kunsang magbulag ta. Grabe ni.
Urasi kung nagsuway be. Urasig suway. Balik tas verse 16, abot aning 17. Tanawa, pila ka second, akong basahon. Pila ka second, tuganin niya kore. Go. Apan mitubag si Ruth, ayaw akog agdaha. Pagbiya kanimo og ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo, bisag asa ka paingon, mo kuyog gayod ako. 17. Bisag asa ka magpuyo adto usab ako puyo, ang imong katawan mahimong akong katawan, ang imong Dios mahimong akong Dios. Kung asa ka mamatay adto usab ako mamatay og ilubong, mahiaguman ko unta ang labing makalilisang nga silot sa Ginoo, kung tugutan ko ang bisan unsang magkabulag kanato gawas sa kamatayon. Pila ka minutes, pila ka second? 30 second? 30 second running gisulti ni Ruth. Pero hangtod na matay si Naomi, iyang gikinabuhi ang iyang commitment within 30 seconds. Kanang muingon ka sa imong asawa or sa imong bana, dawata kining singsing, agig simbolo sa walay katapusang pagigugma diani nako nimo, ang kamatayon ray magbulag nato. 10 seconds ra na. Pero ang pag-apply, ana, gikan sa paghimo sa maong saad, hangtod mamatay ka. Nasabtan na to. Unya nangayo pagyajag tunglo. Tanang pinakalisod, pinakabugat, pinakadako, o pinakamakapatay, o makapakurog nga makalisang. Nga kasakitan akong maangkon kung biyaan ka nako. Nindutag makakaplag kag higala pareha ni Ruth. Nga moingon nimo sel, agon talaga may. Puro nimo ni timan isisel. Nga magkinaunsag magkamatayan, na ako mostan ko diya nimo, i-pray ka nako kanunay. Nindutag natay ingani. Daghan mga orpa din he. Kita tanan orpa, di ba? Diha kay gisaaran sa una. Di ko na ako kabiyaan, di ka na ako pahugason. Pero pag abot panahon, biyaan. Amen? Kaya mga banang, isingisi mo, sige no, pang singkas mga asawa. Ako nang gisulti kasi sige, kung singkahan na niya, sige na ako sa singkahan ba? Pero magkinaunsa, siya ang Ruth, nga mo atiman nimo, magpabili nimo. Kanang mga membro sa atong pamilya, agwali sa niaging Domingo, pag naay gira ang usa, makigira ang tibok pamilya, nga naman, maunay mga tinuod nga Ruth, muunong ni mos imong kinabuhi. Ang kaniadto, palabihon nato nito mga barkada. Bay, inom Diyos, bay, pangkuan nida, dugang nida. Pero asaway mangayo, mga anak mangayo, mga suko. Nindot kis kinabuhi, makakaplag tag Ruth, tinuod nga higala, a friend who will stand with you in your worst time, nga labaw pagani sa imong igsuon. Kanang muunong nimong labaw pagani sa imong igsuon. Tanawa ning gisulti ni Ruth. Gingnan siyang lakaw na, biya na. Pero ningon siya, bahala pa kada pastor. Bahala kada simba, igo ko. Ay, basta magkinaon siya. Kamatayon ray makapabiya nako nimo. Sugot ba mo? Magkuyog ta? Amen? Magkuyog ta pagpangalagad sa Diyos? Amen? Kuyog ta sa tong panaw, pangangalagad sa Ginoo, sunod sa Ginoo? Amen? Di ta magpa-orpa-orpa. Amen ba? Now, sa sunod na hitabo. Og din hita mag-closing mga igsoon. Nauli si Naomi sa ilaha. Niuli si Naomi, naabot na gyud sila sa Bethlehem. Sa pag-abot niya sa Bethlehem, tanawa ra guni mga igsoon, niabot sila sa Bethlehem. Ningon diha, verse 20, abot na sila sa Bethlehem. Verse 19, ta sugod. Unya, mipadayon sila sa paglakaw, hangtod miabot sila sa Bethlehem, nangalipay ang tanan sa pag-abot nila, og ang mga babae miingon, si Naomi ba ka ni? Si Naomi ni? Wa na ilhi. Nga naman, sino ang kitong nawong paggikan, ma'am? Grabing make-up to. Riban ng buhok. Pag uli, wanay nahutlo, kayo, mura na lang ka na namunit, og lata, ng dapli, kalsadas, tagbilaran. Si Naomi ba ni? Si Naomi ba ni? Unsa gani itong meaning sa ngalan nga Naomi?
Unsa ganito? Ha? Pleasant. Pleasant? Dili, oy. I-check sa nato. Idyuka tong pleasant. Okay? Ang ngalan sa Naomi, ang Naomi means, naman ka. Pleasant, good. Kung kanang magtanaw ka niya, mura ka malipay ba? Uy, nalagi ka, pleasant. Nalagi ka, palipay ni Naomi. Hanag kayong dagway. Pero pagbalik, wa kailhi. Sulay kag takas-takas Ginoo, inigbalik nimo di na kakailhan. Kay sure man gyud ko ang mutakas sa Ginoo to as bisyo to as sa mga inigbalik ana wana nauga ng nawong. Amen, Brad Igot. Brad, banata nito pagpangalagad, Brad. So, si Naomi ba kini mo nilang pangutana? Nalipay sila. Verse 20 tanawa. Ni unsas Naomi. Mitubag si Naomi, ayaw akong tawga og Naomi kundili Mara. Kay gipaantos ako pag-ayos sa labing gamhanang Dios. Sanginlan na po ng Ginoo. Kabalo ka? Kisa may nagsugo nila, takas mo. Sila ra. Takas sila. Kanya ni resulta na, nga nung gipaantos mo ko ni mo Lord, kamo mo'y nagbuhat, ana mo nang nahitabo na nimo, karon mo ingon kang gipaantos ko sa Ginoo. So niingon siya, next verse 20, tawag ako ninyo Mara. Ang Mara, niingon diha sa Book of Ruth, the meaning of Mara is bitter. Pait nga kahimtang, pait nga kinabuhi. Tanawa na si Mutapad, murag pamilag, paliya og nawong. Masuko og maigo. Bitter. Adili, paliya og nawong. Wapa, oy. Mura og, ingon siya, ayaw na ng Naomi. Tawagan na ko ninyo Mara. Munang, kaniato tanaw tag teleserye, Mara Clara. Kanang Clara means sweet. Sweet kaayo. O niya, ang Mara, pait. Kabantay mo, paglabang nila, gikan sila sa Egypt, nilabang sila sa Red Sea, sa Dead Sea. Nilabang sila sa Dead Sea. O niya, pag-abot nila, naauntay tubig, pero pait. Munang gitawag, og Mara ang dapit. Bot, gibasabot, pait. So, ningon siya, tawagan ako ninyo, Mara. Di ba? Naibaw siya siyang kahimtang. Hindi siya ang ngayang tawag og plisan. Tawgon siya og bitter. Kay puro kapaitan iyang giagian. Magtakas-takas gani kas Ginoo, puro kapaitan imong agios kinabuhi. Amen? So, somebody nag-chat sa ako, Pastor, lisod gyud kayo nga naman. Tiglid siya Bible study na minyo siya unbeliever. Ingon siya, Pastor, ugwa lang ko'y anak, biyaan gyud nako ni kay mahubog kulatahon ko. See? Nga naman, Naomi man ka sa una, pero kadi man ka maminaw og tambag, di na Clara na, namara na. Nya, Pastor, gusto na kong bulagan. Naman mo yung mga anak. Naman sila anak. Kulata siya. And then naka-decide siya nga og magkuyog siya kanuna siyang bana, mapatay siya ni abroad. Nag-abroad siya. Imo gihapon. Inig-uli niya, asa na magakong gipadala nimo? Manong wa man nimo gipatrabaho ning CR, manong man nimo. Bisyo lagi. Ing ana ang mahimong kahimtang kong takas tas disiplinas Ginoo. Magtakas-takas ka. Ang nakanindot lang, naa si Ruth. Paminawa ha, kaya dinhin na tamo tapos, no? Nikuyog si Ruth. Pag abot na nila dito sa Bethlehem, wa na sila mapuyan. Tingalay nagbutang na sila tulda. Amen? O niya, ningon si Ruth. Ako na lang i-paraphrase, i-expound lang nako. Mag-expository na ko ani tungod sa atong time, mag-closing na ta. Ningon si Ruth, Ma, anhilang ka ma, kay mangita ko og naay mga nag-ani karon. Kay ting-ani man. O niya, manghagdaw ko. Delikado kaayo ang desisyon ni Ruth. Nga naman, mawabait woman siya, manghagdaw siya, ngadto sa mga Hudyo nga dapit. Pag naibawan siya nga, mawabait siya, patyon siya, sunugon siya nga buhi. But ningon siya, Ma, dinhilang ka kay manghagdaw ko. Kasabot mo anang word nga nang hagdaw, mga batanon.
Kanang naigaanig humay. Unya, katong daplin sa humayan, wala na apil og habas, pero naay mga butil. Gaani sila, gihakot nila ang mga ani. Naay gatagak-tagak, mga hulog-hulog. Naay magkolekta, ana, kanang nagsunod. Ilan ang panghipuson, og ilahan, ana, munay nang hagdaw. Nasabtan? Dili na imong yuta na ay nangani diha, pero kay wa man kay yuta, wa mo may makaon, muadto ka didto manghagdaw. Ang ilang usik imong tigumon. Muni gibuhat ni Ruth. Parang naay makaon si Naomi. Mauna nga ningon si Jesus, the true and undefiled religion are those who take care the widow. Nag-atiman sa mga wanay mahimos kinabuhi. Og man gibuhat ni Ruth. Ninduta, no? Kita sige naman urpa-urpa, kaugalingon ra atiman nun. Pero siya nag-atiman, gyud sa suway na himo. Munang ayon yung basula ng mga taong bahala na lagway mabili nila, basta kay mubuhat sila ang adto sa uban. Kay nga naman, naapod sila madawat sa umaabot. Tanawa unya na. Padayonon ako. So while nang hagdaw siya, dito siya napunta sa dapit ni Boaz. Si Boaz, usa ka tawong idaran na, pero grabe ang iyang paghigugma sa Diyos, bisan ang tibuok Israel, ngit-ngit na tungod sa pagpakasala. Si Boaz nagpabiling matarong, gidisiplina ang maong dapit. Si Boaz nagpabiling dito. Maybe si Boaz na bankrupt tungod kay grabe ang kagutom. Pero nibalik siya kadato tungod kay nagpabilin na sa dito. May mga kayutaan siya, natamnan ang mga kayutaan. May mga ngani siya. Daghan siya mga sakop ng mga ngani. Dito napunta si Ruth. Nakuha na to? And then ningon si Boaz, wait sa, kinsa maning kaning young lady, kinsa ning babaye? Kinsa ning babayhana? And then itugaan dayon tong iyang mga sulugoon, sir. Si Ruth daw na ang bilinay ni Naomi. Ha, Naomi? Nauli si Naomi? Lagi, sir, pero disgrasya. Namatay lagi si Elimelech, namatay pag yun si Kilion o si Malon. Siya nalay na uli. Niwang na kayo, tigulang na pagani kayo, halap na gamay. Yawa na yung mahimo, ito ang gapuyo na lang itong balong-balong. Ako ang i-expound. Amen? O kini si Ruth ni asawa ni siya sa usa niya ka anak. May nalang gani kay giubanan. Kay may nalang pag-uli niya dire, galakaw, na nag-agak niya. May nalang gani ni ani si Ruth. So, ningon ang Diyos, ningon si Boaz, okay, ayaw ninyo badlunga si Ruth nga manghagdaw. Pasagdai siya. So nang hagdaw si Ruth, na siya nadala pag uli, pagkasunod ugma, manghagdaw na po siya. Pagkaugma, niingon na po si Boaz. Paminaw mo na ko. Inigpanganin ninyo, tuyuan ninyong hulog ang uban ninyong mga ani. Nya, ang mga binugkos na ninyong ani, tuyuan nga mabilin, kunyari inyong nalimtan. Kay para na ni Ruth. Og pakakang Naomi, nga akong suod nga paryente. Paryente di Aeneas Naomi. Tama? Pagkasunod, niingon na dayon si Naomi, Ruth. Nasayod gyud ko, nga gusto kang magminyo, gusto kang makakitag liwat. Karong nga kagabion, Ruth, pag-ilis o pagpahumot. Adto higda sa tiilan ni Boaz nga tag-iya sa uma nga gianihan nga didto ka naghagdaw. Higda sa iyang tiilan. Higda sa iyang tiilan. Arong masayod ka og unsay huna-huna na anang tawhana kay ako ng paryente. So, tulo si Ruth, nagbuhat siya. Higda siya dito. Natulog si Boaz wala sa iyang palasyo or sa iyang nindot nga balay. Dito siya natulog sa giukanan. Buot gipasabot, kung naay ani, dito agdadon sa kamalig, galingon nito. Muna gitawag giukanan. Dili niya balay. Dito siya natulog. Og niadto si Ruth, pagkamatikod niyang naitawo siya ang tiilan, nakamata siya, kinsa man ka? Diyo siya, ako si Ruth, ang naghagdaw sa imong umahan. Giingnan ko sa akong ugangan, nga anhi og matulog sa imong tiilan. Natanawa, unsa ka Diyos nun si Boaz, ningon siya, Ruth, muwabait ka, wa ka kabalos balaod. Akong gi-expound ha, ang balaod nga, kung ikaw Hudyo ka, naprinda o nabaligya ang tanan nimong kayutaan,
Inig abot sa takna sa panahon sa pagpanglukat, pagpamalit og balik og iuli na diha nimo. Kung wa kay ikalukat, ang close relative, kinsman redeemer. Ang pinakasuod nimo nga relatives, maoy mo palit sa imong yuta og ibalik diha nimo. So niingon si Boaz, Ruth, si Naomi, si Elimelech, si Malon, si Kilyon, kining imong ugangan. Sa pagbiya nila diri dato kay sila daghan sa kaptangan, nabaligya ni tanan. Karon, ako, pwede kong lukaton ako na og akong iuli ni Naomi, nimo mismo. Pero Ruth, ang balaod nag-ingon man, pinakasuod nga higala, maybe third cousin raman siya, ang first cousin may na ay mas katungod. So Ruth, ugma na ay reunion sa atong banay. Akong ipaybalo sa reunion, nga kinsa tong pinakasuod, pinakaduol nga paryente ni Naomi, palita og balik ang mga yutang iyang nabaligya sa milabay nga daghan ng tuig. Arong mahibalik kanila. Pero timan ini Ruth, akong ipahibalo kanila nga ang mupalit maoy mga sawa nimo. Gatubod ang luha ni Ruth nga nalipay siya ayo. Kay nga naman, dako kaayong ganti nga maminyo siya og makaanak siya. But giingnan siya Ruth, kung dili gani na mahitabo og walay mulukat, akong gipromise nimo, ako'y mulukat og pangasawon kanako. See? So pagkasunod nga mga adlaw, nagtigom na. And then ang tanan may balibad. Si Boaz ra ang nihubo siyang sandalyas. Nga naman, mo man to'y ebidensya nga nalukat na niya. Siya ang pinakasuod nga relatives. Tangtangon ang usang sandalya og himuong kasabutan nga ako ang nakalukat kay ako ang pinakasuod nga relatives nga willing nga mulukat kay walay laing willing. So gilukat. After that, gimanyuan niya si Ruth. Listen. After that, giminyuan niya si Ruth. But before niya minyuan si Ruth, mga igsuon, na ako'y powerful kayong nakitaan. Na as verse 8 sa chapter 2. Dinhita magtapos. Chapter 2, verse 8. Ruth, chapter 2, verse 8. Ningon diha, unya si Boaz miingon kang Ruth, Day, ayaw panghagdaw sa ubang uma. Amen? Dinilang pangani uban sa akong mga sulugoon nga babayi. Ayaw panghagdaw sa ubang uma. If God's willing, kung doon ay blessing o gialaw sa Ginoo, magnegosyo ko. Magnegosyo ba tingali kog hardware, magnegosyo ba tingali kog butika, magnegosyo ba itawang kog gasolinahan. Kay parang naay dugang income nga masuporta sa church, mapadayon ang paglambo sa mga bulaton sa Ginoo. Doon ako'y ipang sweldo sa mga worker, sa mga isend nimong magpioneering, sa mga music team dire. If God's willing. But ingon si Lord, ayaw panghagdaw sa laing uma, dinhira ka. Nasabda na to. Nakakaroon sa uma ni Lord sa iyang presensya, unya manghagdaw kas kalibutan, dito kas kalibutan, muadto kag muwab, muadto kag laing dapit, nga diha sa uma ni Lord, gi-provide niya tanan. Because ang atong Boaz this time si Jesus Christ, kung si Ruth ang iyahang mahimong pamanhunon o maoy mag-provide sa tanan niya si Boaz, kita, ningon ang Bible, kita ang pangasawunon, si Kristo ang pamanhunon. Ningon siya, ayaw nagpanghagdaw sa ubang uma. It means kung Christian ka, dyan ka lang sa presensya ni Lord. Ayaw kasukog, badlungon ka, kay kapatuyang nakaghubo-hubo. Ayaw kasuko. Listen to this, unsay nahitabo. Giminyuan niya si Ruth. Gipalit niya ang tanang kabtangan ni Elimelech, ni Maulin, ni Naomi, ni Kilyon, og ni Malon. Og kining tanan na adto ni Ruth. Giminyuan pag yun niya si Ruth. So ang tanan na paingon na sa iyaha. And listen to this, Matthew chapter 1. Matthew chapter 1.
Matthew chapter 1. Atong basahon na kutob sa verse 5. Matthew chapter 1, 1 to 5. Kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwatan ni Hesukristo. Kaliwat ni Haring David, nga kaliwat ni Abraham. Gikan ni Abraham, ngadto kang Haring David, mao kining musunod nga mga kaliwatan. Si Abraham, amahan ni Isaac, si Isaac, amahan ni Jacob, si Jacob, amahan ni Judah, si Judah, amahan ni Perez og ni Zerah. Pinaagi kang Tamar, nga ilang inahan. Og si Perez, amahan ni Hezron, si Hezron, amahan ni Aram, si Aram, amahan ni Abinadab, si Aminadab, amahan ni Naazon, si Naazon, amahan ni Salmon, si Salmon, amahan ni Boaz. Si Rahab, ang iyang, dili pa ni mo, si Rahab, ang iyang inahan. Si Boaz, amahan ni Obed, si Ruth, ang iyang inahan. Nahimong lula sa grand lola si Ruth ni Jesus Christ. Grabe no, nahimo siyang kaliwatan. Nalista siya sa kaliwatan nga asawa ni Boaz. Kay kung imo ning padayunon na maabot man ni Jose og ni Maria, kaliwat gikan sa Judah. Si Ruth. Now, paminawa ni og ayo. Kinahanglang masabtan gyud nato. So, sa chapter 1 abot sa chapter 2 verse 23, si Ruth gipadayag niya ang iyang paghigugma kang Naomi. Sa chapter 3 abot chapter 4 verse 22, ang gugma ni Ruth gigantihan. So naay ganti. Next, si Naomi, istorya ni kanang ang storya sa kinabuhi nga si Ruth nagatiman kang Naomi. Then si Ruth karon giatiman, gibuhong ni Boaz. Si Ruth nahigugma ni Naomi, then si Ruth karon gibuhong, gipuno sa paghigugma ni Boaz. Lesson. Sa diha nga mag-care ka sa uban, bisag dili sila angayang panggaon. Sa dihang muhatag kanila, bisag dili angayang hatagan, bisag imo silang higugmaon, bisag dili angayang higugmaon. Ang Dios pod unya, muhatag nimo bisag di ka angayang hatagan, higugmaon ka bisag di ka angayang higugmaon. Samas nahitabo kang Ruth. Muwabait siya, di siya Hudyo, nahimo siyang lula ni Jesus. Og nahimo siyang usas pinakadato nga babaye nga nahimong Hudyo pinaagi kang Boaz sa kapanahunan sa Judges. Baliktas atong bottom line ani. Ang pagdisiplina sa Ginoo, ang disiplina aning ginikanan, ang disiplina sa leader, naghatag ni siya og nindot og ikaayo nato. Di ba day mo mauwaw ana? Idili ra ikaw giproteksyonan. Mayong ko juan ayaw nagbuhata day. Ngano man ang makakita mayon unsa man sa juan di ay nahimo naman ning unsa man na karnal naman na kalibutano naman eh. And gawas pa ana, wa lang ko nagprotect nimo day juan. Apilo nako si Kuya Danilo og si Banje. Kay mo ingon man na, anak man na ni Kuan, wag yung kadisiplina ng ginikanan. Nya malipay ka, ginikanan ka, init kay kades, Ginoo, imong anak, badlungon kayo? Lipay ka? That is why naatay, Kuan. Unya, mo ingon pa dito, mo chat ba, pastor? Sa kagahi-gahi ba lang nimo mag-aapwali? Sa kasuko-suko ba lang nimo magwali? Pero wa jud te. Di ba? Yan ay isog kay ning amahan, ani isog kay ning papa ni. Di maapil sila kaulawan. Hopefully makasabot gyud ta og ayon niini kay para ra gyud sa atong kaayuhan. And then gitapos ni Lord sa atong gibasa kanina sa Hebrew and we will pray. Niingon siya sa Hebrew chapter 12 verse 5. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak-anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo, og ayaw kaluya kon badlungon ka. Verse 6, kay disiplinahon sa Dios
ang tanan nga iyang gihugugma. O kastiguon ang tanan niyang anak. Ang tanan niyang anak nga iyang giila. Gusto kag di nakailhon nga anak sa Dios? You're coming to the church? Nagsimba ka pero wa na kaniyang ilhang anak? Kay pasagdan na lang ka? Di ko gustong mahitabo na mga igsoon. Munang every time, like katong dihay mga time nga nagsuka kami, yung unsay nakaingon, disiplina ginis Ginoo. Klaro na. Gidisiplina mis Ginoo, gitudluan may gibadlong may. Ngano man naa mo gitay mga sayop. Naa gitay kapakyasan. And that is why pag naatas balatian, Lord, salamat nga ikaw ang moayo nako. But una sa tanan, pahinumdumi ko sa ako makasala Ginoo. Masugid nako nimo pasaylo agyud ko. Ingana bitaw magpamalandong ta. Nga naman disiplinaon gyud tas Ginoo. So ang disiplina nagtulid og naghimong nindot sa atong umaabot. Apan kung imong pabayan, maghatag nimong kaulawan. Tan-awa ng mga liberal kayo. Igor ang mga wali diri sa pulpit. Bahala na mo sa inyong mga pagkinabuhi. Basta kayo mo na ang giwali diri. Ingana ra, liberal na kayo. Okay ra na dito magbuhat mo ani, okay ra na yung muhatan ninyo, okay ra ni. Kinsay maulawan? Ang Diyos. Kaya siya man ang amahan. Mo yung mga Christian man ang tani. Ingong born again eh. Siya ang amahan mo yung maulawan. So please lang, kung tinuod kang naghigugmas imong anak, disiplina siya. Ikaw anak, kung tinuod kang nakaila pag ginikanan, paminaw o ginikanan. Kaya ingon si Lord nga, nagtawag mo muna kog master, Ginoo. Nga di man di ay mo, maminaw na ako. Sulaya ko na mga amahan. Ayaw na mo, gikarong adlaw, uncle na inyong tawag na ko. Papapapa mo na ako, nga di man di mo musunod na ako. O, mga inahan, ante bire ha, ante bire. Mga na si Mambere ni Dit. Jess, ante, bire. Bless ni ante. Nagtawag ka na kung mama niya, di man ka musunod na ako. Ante na lang, bless ni ante. Di po na makapalipay, no? So, ingon nga amahan man nato ang langit ng Diyos, ang langit nun nga amahan. Atong himuon nga dawaton nato ang mga disiplina. Kasakitan man, problema, balatian, mga kawaladon, pagsulay, antuso na to ni. Nga naman, kaniadto takas tas disiplinas Ginoo. Gusto tang magkinabuhig kita-kita ra. Close your eyes. Heavenly Father, nindot kayo Ginoo ang imong mga pagpasidaan karon. Pasaylua kami like Elimelech og Naomi. Bugat kayo ang among desisyon. Gahi kayo ang among kasing-kasing among desisyon nga mulbiya mi mo palayo mi mo kalibutanon kami. Pareha kang Ruth. Giingnan ayaw panghagdaw sa lain. Dinhi ka lang. Kami usab ang among kinabuhi, ang among panginabuhi, ang tanan namo nga source ikaw. Dili kami motaliko, dili kami mubiya bisan pag unsang disiplina moabot ka namo, di kami mabugnaw, di kami ma-discourage, di kami mangluod. Because nagpakita ka sa imong paghigugma nimo mao nang imo kaming disiplinahon. Lord, salamat kayo nga kani nga church. Makita namo ang imong latos og mga bunal sa panahon nga mohagbong kami sa among kaugag, magpabadlong, mapalayo kanimo, maghimog mga butang nga kaulawan. Salamat nga among maaguman ang mga pagpanton og mga latos. Lord, doon na kay mga maayong plano sa among kinabuhi. Pero posible nga kana nga mga plano di na mo maangkon kung mapalayo kami, mutakas kami diha kanimo. Lisod kaayong, wa mi ginikanan, wa mi leader, walay magtutudlo. Pareha sa mga Israelita sa panahon sa Judges. In those days, there was no king and everyone did what was right in their own eyes. Maunsa na lang o kulay mag-lead na mo. Munang kami ang mga ginikanan, bisag unsa nakabugat sa mong kasing-kasing, unsa nakasakit. Ang maong mga responsibilidad, among dawaton, among angkunon, among agwantahon. Tungod kay nasayod kami unsag kalisod ang among mga anak kung wala mi. Same diha na mo. Unsa kami kalisod ug wala ka diri namo. Bisan ang mga churches, unsa ka sila kalisod kung walay mo stand, walay mo barog, walay mag-lead, walay mo badlong, walay magtudlo, walay mag-amuma.
Salamat kayo, Lord. Nga mo mga kinaiya, Ginoo, sa mo mga commitment like Ruth. Ang panaghigala namo diha kanimo dili mawala, ang panaghigala namo sa usa di mawala. Dili may mahisama kang orpa nga sa panahong napay benepisyo naapay madawat makig-uban sa panahon sa kasakit mo biya. Himuah ang kada usa. Ilabi na ni nga ministry, Ginoo. Imuha ni nga ministry, imo ni nga katawhan, imo ni nga mga pamilya. Walay tawo nga magpasan sa kabugaton ani nga ministry, ikaw Lord kay imuha ni. Og himuha nga gaan nga among pag-alagad, pagsimba, kalipay sa pagsunod nimo, Ginoo. Kung wala ka o Ginoo sa among kinabuhi, asa ka kami karon. Salamat kaayo, Lord. Ingna ang Ginoo, Ginoo pagkamaayo mo. Pagkadako gayud sa gugma mo. Tindog